Usa ka 7 anyos nga batang babae ang napalgang patay sa usa ka balon sa Butuan City. Sospek gilayong giaresto human mitabang pa sa pagpangita sa bata. May angkon sab kini nga gilugos ang bata sumala sa kapulisan. Ani report. Dinhina sa usa ka balon sa Barangay Basag sa Butuan City, napalgang patay ang 7 anyos nga batang babae pasado alas 5 sa buntag ni atong Sabado. Sumala sa kapulisan, gireport sa amahan sa bata sa kadlaw ni atong adlaw nga na-missing kini sa ilang balay sa mismong barangay Langsab. Apan patay na kini dihang napalgan sulod sa usa ka balon sa Basakan. Ug ang sospek ang 29 anyos nga lalaking silingan ra sa biktima nga mitabang pa sa pagpangita sa biktima. Samtang wala pa kini miangkon sa krimen, miuban kini sa barangay ug kapulisan sa pagpangita sa bata. Apan nawala dihang nakita niini ang iyang t-shirt ug pantalon sa crime scene. Hinuon, gilen kining nadakpan. Yung nawala na kasama sa nagsi-search, yun pala tinago niya yung t-shirt at saka siya pala yung may-ari ng ano. Yun yung pinaghihinalaan na ng barangay official at saka ng kapulisan natin. At to nag-ano din siya, nag-confess na din siya dun sa barangay official na ano, siya yung responsable sa krimen na iyon. Sumala sa kapulisan, saysay sa sospek, gikan siya nag-inom bandang alas 3 sa kadlaw ni adtong adlaw ug miagi sa balay sa biktima. Natulog daw ang bata kauban ang mga igsuon niini samtang anaa sa pikas kwarto ang ilang amahan, dihang gisulod sa sospek ang ilang balay. Gisumbag matud pa sa sospek ang biktima samtang naghigda, dihang wala na kini milihok, gidala niya kini sa ilang balay ug didto na niya kini gilugos. Pagkahuman, gidala niya kini sa balon o gihulog. Nakakusodiya na ang sospek. Nangayon na sab matud pa kini og pasaylo sa pamilya sa biktima sumala sa kapulisan. Gipailom na sab sa drug test ang sospek. Pero may initial kami na ano ba? Kasi sinabi doon na gumagamit din daw, pero hindi pa natin conclude kasi wala pa tayo result sa drug test na pinaka-conduct natin sa kanya. Ipailom sab sa autopsy ang patayng lawas sa biktima. Ginakuhaan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao ug pahayag ang sospek ug ang pamilya sa biktima. Laki pang inahan niini nga nagtrabaho sa laing nasud. Giandam na ang kasong rape with homicide batok sa sospek. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.